Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikantahan. Nasya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Din ka balitana. tuitaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili. Sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Nino. Ding? Ding? Ano, Ding? Walain kong nakita, Tinay. Ha? Unsa man, Ding? Unsa milain ni mo nakita? Ding! Ay! Tinay, Ding! kuan, Unsa? kuan. Unsa lagi mo nakita? Ding, kuyawan na ba ako di mo, Ding? Dako kayong waknit. Ha? Unsa'y waknit? Kanang waknit ba? Waka kay lagwaknit. Aw! Tarungan niya, uy! Waknit ka ron! Kibaw sa gisiwan ta. Iyo magyapon ta katawan. Ayan, Ding! Sa imong kahadlo ko na kay Kay! Bita, uy! Mahadlo ka waknit, Ding! Sukat ng nailo. Katop ko makakita ang waknit na priting dakuha. Ha? Nitutok siya na ako. Uy! Puwa kayong mga mata. Si Mata! Matagon. Hala ka, Ding! Ikaw ba, Ding ba? Pakuyaw ka diha. Pero ka ng kwaknit, Ding, langgam naman na, Ding. Ay, kahadlo ka, anak. Sam ka? Pero nagtutok mo dyan ako, ha? Nanay mata! Huwag siga kay mata. Oh! Mao gani. Mura siyang nasuko nga nagtanaw na ko. Pero, ano po nabislain, ha? Ato na ginang duha akong nakita nga kwaknit sa ibabaw sa kahoy nga nagtanaw na mo ni Berto, ha? Mau ba? Sige, secret tala na nato. Unya, tugudan ng kwaknit, di na lang kami eskwela. Eskwela, oy. Lagi, ay, kabang, ay, kabayo, ay, Nga, nung nipadool ka magyo sa akong anak, ha, Tinay? nang bining. Ay, Ding, na naman yung mamahato na ko dang, ha? Ay! Ay, Tinay! Tinay! Ay, ayaw na! Hoy, Tinay! Ayaw na pagbalik diri, ha? Ayaw na bayagan! Mama! Saan naman taon ko? Nagkasapis din na eh. Ay, dili, yun. Siya'y nakaingon nga. Nandeng? Ndeng? Mitingog ka na? Makasulti ka na? Pagtuon naman ako maamang, ha? Amang ko? Deng. Makasulti na ko eh. Makasulti, magiging ko ma. Di lang ko ganang musulti. Unsa? Ayabag ka man kang bataa ka? Imo man kong gihatagag ka, kuyaw? Sige ma. Maligo sa ko kay mo school ko karong gabi eh. Ayaw na. Mobalhin ka nas adlawan nga klase, Nandeng. Saan na magbuot? Ikiliskwila na to ka. Ha? Bitaw ma. Panggabi akong ganang nga klase ma. Gusto ko mo eskwela na yun.
turok gid mo ha. Muturok gid mo. Dali naman di ay mo mabuhi. Basta ati manon lang. Kana. Inay! Lo? Apo na. Di ay imong toho. Hi, Makalakaw salamat. ka na. Lo, kanang ina si Luis ha nga hapito na ko siya din unya. Ayaw. Ha? Pero nga naman lo. Mura man sa kasi ng bining. Hindi gusto akong 2 ounce nanding. Basta. Adto lang ka mo pag-abot sa eskwelahan. Kay mo tungara siya dito. Oh, sige good lo. Tuod lo. Ihatag din ni Luis Unsa man ha? Gel na lo. Gel na sa buhok. Taas mong gusto siyang buhok. Kutob sa abaga. Manang pabutangin na niyang gel yung buhok ka aron hapsay kayang naong. Mahal mo yun ang akong agaon. Unsa? Siyempre, mahal man ko niya. Mao nga, mahal sa nako siya. Sige lo ha. Ato na ko. Salamat dada. Maligo pa sab ko. Nagkaabot na yun ang kasing-kasing sa duha. Asa makasangko kinilang pagminahalay nga managlahi man ang ilang kalibutan. Nabasad na stenay nga nadogay man. Hi, Lula. La. Oy, basa man ka. Ay da. Naligo na lang ko daan sa tabay la. Aron frisco na akong mo eskwela karong gabi. Onya, kuhaon ka na ni Adtong Lois. Ha? Di na lang, Lula. Kuan, mag-abot na lang sa eskwelahan. Na sige, andam nang imo panihapon. La, katong sinina nga pink ba? Muta akong sulubon ron. Oy! Magpagwapa na yun ay kagmaya. Natural. Kinahal mas gwapa ko kay kang Bilya. Mayo, kay nagmata ka na agaon. Tabangi ako, Elmo. Walay kusog ang akong tuhod. Agaon, kinahanglang makainom ka na og dugo. Dili. Dili mahimong nga mo pasigit ako og tao, Elmo. Apa, luya ka na kayo agaon. Tumana ang tambag sa imong ulipon, Luis. Mahimo bag dili ka magsamok-samok kanako, Claudia. Sa musugot kag sa dili, pangitaan ko ikaw og imong makaon. Ayaw lagi panghilabot kanako. Dili ako nimo mapugan kung dili ka mukaon, Luis. Ayaw na. Ako na. Buot mo bang ipasabot, Luis? Nga ikaw na ang mangita og imong pagkaon karon? Oh. Ako na. Busa. Biyain ako din eh. Tumana gayud ka ng gisulti mo, Luis. Mahal ko ikaw, Luis. Og dili ko gustong matulog ka na usab sulod sa pila ka gatos katoy. Nagaw na. Iman-in, Luis. Kung luya ka pa sa mong pagpalig, kami na si Rofo ang mangitagpaaging makakaon ka. Ha? Nahisama sila sa mga alimatok na gustong musupsup sa akong tuko. Pero, gusto si Madam Claudia, agaong Luis. Kung gusto ka nga magkauban pa ka mo si Catherine, kinahanglan mukaon ka, aron malagsi ka pagbalik. Pero, Elmo,
Ayaw ka bala ka. May giyandam na akong pagkaon alang kanimo, agaon. O sa ibuot ni mong ipasabot, Elmo. Nagpalit ko og imong pagkaon, agaon. Unsa? Nagpalit ka? Oo. Pabot ako rin eh. Di na kumulaw silang tinay. Anila ko din eh. Susimangan paingon sa ilang tinay maguwat. Nagkamuti. Nana sa Panginoon. Ako'y... Tigil di madagpundo din nila. Ay! Ay! ikaw na! Sa kuyawa. Ding, nansa ka, Ay, salamat. Salamat din na nga ni anak ka. Ay! Mapamagi din ni si Luis? Oo, man. Ang tanam ka. Sige, Ding, dali na, Ding. Doon ako yung secret isulti ni mo, Ding. Dali na, maglakaw na ta. Okay, lakaw lang ta. Okay. Sumang ka, uy, kakaang ka diha. Pero, Ding, ay lakalain, Ding, ha. Kanang, best friend man ti ka. Sulti lang yung tinuod ba? Ano, Jud? Uyab naman, Miss Luis. Unsa? Oh, Si Luis. Luis! Lagi. Luis lagi. Luis! Luis. Nga classmate na to. Oh, Nga napuyo anang bay nga tisa nga luspad kayo. oh, lagi. Ay lang kalain, ha. Best friend man ta. Sa ato pa. Doon na nailaing nagpangga ni mo. Ha? Oo, pero may ko namang gihapon ta. Ikaw mag pinaka the best na kong amigo. Kanus ama lang mo nagkamo, ha? Kato nalibog ka. Unsa? Agaon. Ano na ang imong pagkaon? Unsa ka nagisulod mo ni anang duha ka baso, Elmo? Imong pagkaon, agaon. Dugo ka na. Diin mo ka na nakuha, Elmo. May pasakit ka og tao. Wala, agaon. Sa ako nang gingon. Ako ka nang gipalit. O akong gipreserbar diha sod na ng sudlanan nga ano na yelo. Oh. Gipalit ko ka na alang kanimo. Gipalit. May nabaligyan na og dugo ni ining panahon. Oo, agaon. Mao ba? O dili ka makasala niya na agaon. Kay walay tao nga papasakitan tungod yan ang akong pinalit nga dugo gikan sa blood bank. Tinuod ka, Elmo. Makakaon ko nga walay mamatay. Oo, agaon. O pagpili lang niya ng duha ka kopa. Lain-lain tipo sa dugo ang ana sa duha ka kopa. O sige na, agaon. Ani ang unang kopa. Tilawin na ka na, agaon. Unsay lami, agaon. Wala akong makauyon ni ini, Elmo. Kanang usa ang tilawi. Type AB positive ka na, agaon. Nakauyon ka sa AB positive nga dugo, agaon. Oh, Elmo. Agaon. Nausap na ang imong panit.
nabuhi pagbalik ang kulor sa imong pare. Tagaw na. Elmo, salamat kanimo. Salamat. Agaon, mabuhi ka na nga dili na kinahanglang mo patay. Si Catherine. Adtuon ko una si Catherine. Ayaw na agaon. Oh, apan nga no, Elmo. May problema ba kung magkikita ako kang Catherine karon? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.